Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Mega love shout out sa inyong lahat, mga kadusanan. Live tayo ngayon, mga kadusanan, sa aming kandusanang istasyon na hindi pa narehistro, sa kandusanan ni Ate Laika Vern from Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. At ngayon, mga kadusanan, may letter sender tayo, mga kadusanan. Gikan pa kini sa Mangagoy, Bislig City. Mao kini si Rosa, mga kadusanan. Ug karon, mga kadusanan, babasahin ko ang kanyang sulat nga ipinadala dito sa kandusanang istasyon. Nga gisulat patawon niya, mga kadusanan, sa taklob sa kaldero, mga kadusanan. Maayong buntag sa inyo, Ate Laika Bern. Ako si Rosa. Nakatira sa Mangagoy, Bislig City. Ang aking problema, tungkol ito sa aking bana. Kay Ate Laika Bern, di na gyud nako makaya ang iyang batasan, Ate Laika Bern. Kay ang akong bana, Ate Laika Bern, babairo, Ate Laika Bern. Bisan si kinsa ra gyud ang iyang dalon nga mga babae sa balay, Ate Laika Bern. Nagpakabuta, nagpakabungol ra gyud ko, Ate Laika Bern, sa iyang gibuhat, Ate Laika Bern. Kay love man akong akong bana, Ate Laika Bern. Kay dili ko gusto, Ate Laika Bern, nga biyaan ko niya, Ate Laika Bern. Kay nahadlo ko, Ate Laika Bern, kay aduna mi mga anak, Ate Laika Bern. Ate Laika Bern, dugay gyud nako nadawat, Ate Laika Bern, ang iyang pagka babairo, Ate Laika Bern. Kay sa una, Ate Laika Bern, dudahan ko niya, Ate Laika Bern. Mupalit lang gani ko og asin sa tindahan sa among silingan, Ate Laika Bern. Kung dugay ko makauli, Ate Laika Bern, dudahan na dayon ko ni Ate Laika Bern. Aduna na dayon siya pagduda, Ate Laika Bern. Dudahan na dayon ko ni Ate Laika Bern nga naa daw ko'y lalaki, Ate Laika Bern. Bantog ra, Ate Laika Bern, nga dudahan ko niya, Ate Laika Bern. Pag-abot di ay sa panahon, Ate Laika Bern, siya man di ay ang naay babae, Ate Laika Bern. Ate Laika Bern, naghilak ko, Ate Laika Bern, sa pag sulat nako aning akong sugilanon sa akong kinabuhi sa taklob sa kaldero, Ate Laika Bern. Pasensya na, Ate Laika Bern, nga ang akong sulat nga gipadala sa inyong kandusanang istasyon, gisulat nako sa taklob sa kaldero. Kamu na lang ang magsabot, Ate Laika Bern. Mao to, Ate Laika Bern. Nakabalo ko, Ate Laika Bern, pag-abot sa panahon, Ate Laika Bern, nga aduna siya'y babae, Ate Laika Bern. Ako na ning gi-share sa akong mga magulang, Ate Laika Bern. Sa panahon nga gi-shared nako ang akong problema, Ate Laika Bern, ang tambag sa akong mga ginikanan, Ate Laika Bern, nga biyaan daw nako akong bana, Ate Laika Bern. Kay daghan pa daw yung nagpurol sa kalibutan, Ate Laika Bern. Pero Ate Laika Bern, nagpaka-martyr ra gyud ko, Ate Laika Bern. sa akong bana, Ate Laika Bern. Kay love man gyud nako akong bana, Ate Laika Bern. Di gyud nako kaya, Ate Laika Bern, nga biyaan ko niya, Ate Laika Bern. Giantos nako ang tanan, Ate Laika Bern, kuyog sa iyang kabit. Ate Laika Bern, ang iyang kabit, Ate Laika Bern, kanunay rami mag-away, Ate Laika Bern. Pag masultian nako siyag sakit nga istorya, Ate Laika Bern, dayon-dayon siya mukuha og kutsilyo. Nahadlok na gid ko, Ate Laika Bern. Sakit kaayo dawaton ang iyang mga istorya, Ate Laika Bern. Nga pareha ra daw mi nga wala gipakasalan ni Ronnie, Ate Laika Bern. Ate Laika Bern, palihog tambagi ko. Tama ba gyud, Ate Laika Bern, nga gidawat nako ang babae sa akong bana, Ate Laika Bern? Ug karon naa siya nagpuyo sa among panimalay. Naa ba gyud ko'y karapatan, Ate Laika Bern, nga kasuhan ang akong bana, Ate Laika Bern? Kay nakahuna-huna gyud ko, Ate Laika Bern, nga wala gyud mi kasal, Ate Laika Bern. Aduna baka ko'y karapatan? Pero Ate Laika Bern, aduna mi mga anak, Ate Laika Bern. Ate Laika Bern, palihog tambagi ko sa inyong kandusanang istasyon. And more power sa inyong kandusanang istasyon na hindi pa narehistro. Mga kandusanan, dako-dako gyud ang problema sa atong letter sender nga si Rusa, mga kandusanan. Kabahin kini sa kabit sa iyang bana, mga kandusanan. Kay kanila gi iyang bana, mga kandusanan, babaero, mga kandusanan. O gidala pa gyud sa panimalay nila, mga kadusanan, ang kabit sa iyang bana, mga kadusanan. So mga kadusanan, kanunay gaaway si Rusa ug ang kabit sa iyang bana, mga kadusanan. Nahadlok na si Rusa, mga kadusanan, kay ang kabit sa iyang bana, mga kadusanan, maupay isog, mga kadusanan. Mukuha og kutsilyo, mga kadusanan, no? Maupay kabit, maupay isog. So nagpatambag taon si Rusa, mga kadusanan, nagpadala siya sulat diri sa kandusanang istasyon ni Ate Laika Bern na hindi pa narehistro. Kung naa ba gyud siya'y karapatan, mga kadusanan. Ang sagot ko sa iyong tanong, Rusa, naa kay karapatan. Karapatan sa obligasyon sa imong bana sa imong mga anak. Kabaga ba sa imong bana? Nagdala gyud siya kabit dira sa inyong panimalay nga na inyong mga anak. Dili pwede nga makita sa inyong mga anak nga naa nang kabit sa inyong balay. Unsa nalay ikasulti sa inyong mga anak, labaw na sa mga tao? Dili dapat angay nga makita sa inyong mga anak nga naa ang kabit sa inyong panimalay, kabit sa imong bana. Unsaon na lang pag-abot sa panahon, maoy sundugon sa inyong mga anak? Rusa, ang akong ika-advise gid sa imo, no? Biyain na lang gid na imong bana. Ayo pagpaka-martyr ang imong bana. Pangitag laki nga tarong. Bisan pa man nga naamoy mga anak. Makakita kag lalaki nga mudawat sa imo nga naa kay anak. Ayaw pagpaka-martyr ana imong bana. Biyain na imong bana. Og pagbuhat mo og kasabutan sa imong bana nga ang iyang obligasyon sa inyong mga anak dili mawala. Kay luoy gyud ang inyong mga anak ani. Unsaon ta man nga imong bana nagbinuang man gyud, nagpabadlong man, nangita maglaing sayal. Ang imo na lang angay buhaton, biyay imong bana. Ayaw pagpuyo sa usa ka balay nga kauban ang kabit sa imong bana. Kay dili gid mo magkasinabot ana. Sa imong giingon nga basin wala kay karapatan kay dili mo kasal sa imong bana. Naa kay karapatan. Naa kay karapatan kay asawa ka, naamoy mga anak, bisan dili pa mo kasal. Obligado sa imong bana nga mohatag og suporta sa imong mga anak kung magbulag mo. Mora gyud ang imong angay nga buhaton, the best nga solusyon. Unta, Rosa, makakita na kag lalaki nga para gyud sa imo nga madawat ka bisan pa man nga naa kay mga anak. Unta makakita kag laki nga tarong. Maura kato akong ika-advise sa imo, Rosa. Salamat sa imong gipaabot nga sulat diri sa kandusanang istasyon na hindi pa narehistro. Maraming maraming salamat. Ayan, mga kandusanan, mao katong sulat ni Rosa, mga kandusanan, from Mangagoy, Bislig City. Ayan, mga kadusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon.